Atay, isang oras na. Kasi maliit ko sa bunyag ba. Dagang kay mga ninang dito apa, katirada ko mga chika ba. Skawa ni watay. Putik kamay. Mr. Limo, sakto, wag ko masakyan ba? Sabayon ko ni be. Patod lang ko ba? Imuhon ko ni driver. Muna yung gwapo, motor ba ito? Pre! Puhan ba lago? Pre! Pre, naman. Putik kamay, sakto kay ina kay motor dala pre kanang. Hatod ko be, hatod naman kunin mo. Bunyag ba? Bunyag sa akin anak ba? Kanang anak sa classmate ako sa school ba? Bunyag, gato. Nasa na dapit? Sa Kuandra, sa Misaoy. Isa, oy. Layo Pud ato, pero... Bunyag mo kaya na? Bunyag, hatod ako ni mo. Ano lang kasimple. Inamigo, ragon paghatod, hatod-hatod, bibiyati ka sa una, katong pa kayo motor ba? Close kayo ni mo ang kanana, papa sa bata. Close kayo, Since high school, yun mo nagtropa na. Oh, close kami bro, mauwaw, lagi ko ka na regalo lagi. Pero wadto nang gyapon tingali ko. Tinamay mga ninang ba? Dinadahan ba? Tatay, buti ka may ibig sabihin na Jong. Na Jong ay kaon, siyempre, di ba? Siguro na, dyan ikaw na, bunyag man. Sige. Abot ra ka diri kay mo. Balik ako. Asa man ka? Ay, masig dagang istorya basta kay mo balik ra ko. Dali hatod ko ba? Balik ako dira ka ha. Ot, tani. Atay, dugaya po nung tawahan na to eh. Ay, dara na oh. Pre! Food trip na naman, pre! Saan? Kuyawa ba may magpurma pre nga? Igor mo kunin mo ihatod ta na dito sa kuan pre. Akong gina kana magpabunyag ang bata sa kanong classmate ako high school ba. Matod ramang ka pre nga murag ikaw na may noy maninong. Answer man taon ka pre. Siyempre okasyon man na. Dapat pato ng paghandaan pre. Dapat formado pug ko. Put pasabot ay nimo, di ko nimo ihatod lang. Musabay jud pud ka dito dai. Oh, musabay ko yun. Grabe Igor, di ka magpahatod mo na magdi amigo. Sabay na sakay na si dagang istorya. Sabay ta dito. Kaon ka na, nam ka na mga handaan na dito. Ay, handa pre, mamao lagi ko magkon-kon pre. Kawa ko regalo ba? Sakay na. Ayun na sigdagang istorya na, sige sakay. Ayun na sigdagang istorya na gulaw-ulaw ko'y bahala nimo. Di na importante ang regalo. Tara, dili na. Sige. Larga na ni. Asa mo ilahan yung? Dire. Yung motor, parking na diri pre. Asa man na kana dira nga balay? Kana diha nga balay. Wag datoon man gapog balay ba? Kon mo gani ko pre no kay wakoy ka nang regalo pre ba? Ninong ko wakoy regalo. Sa ulo dira ninong man ka dapat ikaw gan mag-una. Unsang klaseng ninong ko, di ko katag regalo. Unsa man magula-ula naman noon ka nga ikaw noon giimbita dira. Dili man na importante ng regalo, ang importante dira na imong presensya. Lawa jud pre. Ulo. Tara ta sulod ta. Gutom man kay iba bisig magkaon na dito. Tara na. Asa mo ni ma'am guro nilang balay para. Oh, money. Ato gito para. Pre. Ayo pre. Yan na. Magmingaw magay parang wala mag durigurong kaon diri. Ang kaon diri bisig unya pa man tingali pre. Ati gutom magisitaw ka na. Pre. Ayo pre. Oy, Jong! Isa may kaubay tawanan ni. Kaubay. Pero yung gawas na mo naman Ay siguro. pre. Wala ni Jong. Ay, pre, May salat pre. buntag pre. May buntag. Sulod. Ati gi. Saradaan ko ba? Alay sa Jong, istorya sa Jong, buangan mo. Ano dala mga kauban, ikaw rin mo gibita. Wa koy masakyan mong pre nya timing babot siya. Nay motor ba magamit ba? Nya sabay na lang pud. Sabay na ako pre. Tawag kung naong ano, mga sayay, mga kaili. Ang ganda ka ba? Gamay ra kay Jong. Dili pre, butan man na salig lang. Gamay man nagkaon. Arong ha? Lagi, gamay nagkaon na. Pasudla sa siguro pre. Ayaw lang sa kay. Magtumatag simbahan. Ilis ako. Ha? Sige. Sige. Pabot lang mo dire. Sige pre. Mujo ni akong ganahan basta magninong ba kay makatirada akong ninang. Good shit. Grabe ka nga pre, init kay bagikan simbahan. Kita chika ako dito sa simbahan. Tingagan ni ko nimo pre, kung
ano lagi mong kamuta to lagi. Oh, smooth ba? Smooth pag gunit sa kamot ba? Kinanglan man lang kay Luy kasi ganana, kinanglan mo na binitan. Dito ni mo kailan no, ninang pud siguro to ba? Ninang, tingali to. Gagi abi gino tingala gani ko gunita nimo. Murag pukagi moves tirada nimo ba? Kagi moves ah, holy moves tawag na. Huli moves ito dahil naman simbahan no. Oh, holy moves. Pero timpa pre gutom naman yung kayo pre bay. Kung siguro ta pre, yung sulod guro ta. Paabot na to. Pre, wala po dala regalo pre, mauwa po to ba? Sa nga ninong ka maula, minong ka okay ram nang walay regalo sa sulod ta ba. Saman paabot na ng taas tawagan. Paabot na tawag ni mo. Sige kay tropa man kay to nimo tong tugan. Trupa kayo no, high school kini mo no. Terus kini mo, sige paabot na lang ta. Ipem sila bay bayang katawag eh. Jong, le Jong, mau na Jong, sala Jong. Jung, nawag na Jung. Ay pre kana. Ula-ula, bahala ka dra. Ano na kong sulod? Bahala dra ka eh, dugay kita. Kaag na sa Bahala ka dra eh, ayan kita. Tawanan kahit magsulod ba? Jong, sala Jong, sala Jong. Sulod ba? Ikaw ulaw ba? Sulod dito magkaubungan di para. Maging bitar pero bayan na kana Jong. Kung kusog gid ang mukad Jong, lawol pa yung karan. Gamay ra tong kanon ay maulaw ta. Sabi ta rin bita, abi pa lang. Kasi may mong stagiya. Sakto na ni ko ah. Jong eh. Hindi gamay ra may tumukaon yung kauban na Jong. Oh, legit no. Hindi na mong kaong dito bata to. Judgmental mo gigag tao. Jong, di ba ka muli? Oh, nya na kanang tiwasan na ako ni. Ah, sige, unar ako. Kita ta sa may motor ha. Paso sa motor. Sa Jong. Wow nga na mo eh. Ha? Ano man? Awar gud mo kauban, gamay to dog kaon. Taga bring house man. Wa pa ginananghid. Aw, kan na lang. Aw ingon si mo ha. Gamay ra kaon. Ruwan ako labot mong bring house siya. Klas gawa tong tagiya oy. Bahala kontrolado kung kaon basta kay sa bring house na lang bawion.